Pipila ka mga PUJ sa Dakbayan sa Rizay mulahos nagbiyahe sa Dakbayan sa Sugbo. Apan mga PUJ drivers mipiyait sa kaminos gihapon sa ilang kitaon. Ang report ni Fimarin Dumabok. Sa terminal sa Barangay Tabunok, mag-abot ang mga sakyan ng dipasiruan sa Dakbayan sa Talisay, mapa-tricycle, bus, modernized PUJ, sama sa beep o karon ang traditional PUJ. Alang sa mga pasahero nga nagtrabaho sa syudad sa Sugbo, dakong tabang na ang direktang biyahe kay makaminos na sila sa pamiliti. Sama na lang ni ining ginang nga matag simana motuyo igud sa syudad sa Sugbo. Mo pliti jud ni 200 sa pin. Karon mga pina Karon kuan na lang sa beat kay naay sa series 20 then sa beat 20 sad padung imol. Ang sa jeep 15 patabuan lang sad. Apan kining traditional PUJ, kasagaran mo gawa sa terminal nga way pasahero. Hunom pa lang sila ka units nga mosod sa Cebu City sud na sa duha ka semana. Wala mi pasero kayo ma'am kay tungod sa kami matabuan rami. Kutob niya kani silang mga bipron. Suod mi nagkulon. Na mga pasero, siyempre ato jud sakay dito sa kulon. Apan mato ditanyada nga maayo na lang nga mukita siya dulaan sa 500 pesos matag adlaw. Kituga ni Joy Tumulak, Pangulo sa City Toda, nga sa pagkakaron, adunay dulaan sa 30 ka mga series bus o 15 ka mga beep nga magbiyahean gikan sa Talisay City padung sa Cebu City. Kapin sa 60 usab ka mga traditional PUJ ang magbiyahean sa Talisay, gikan sa mga silingang syudad ug lungsod. Iyang giulagway nga hinahinay nang nakabangon ang transportation sector sa syudad taliwa sa pandemya. Apan matag karon og unya usab silang nagmonitor sa dagan sa trapiko ug kung nasunod ba ang health protocol. Diha naman tig-issue nga statement si Kuan, kini Governor Buen, regarding di lang pamultahan ang katong nasaktan nga dili ko sa labong face mask. Bat buyagon lang kung wala. Buyagon lang. Ang patient man nga mong ipanghatag, patient. Uban ni John Sulon. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak.